Midangup sa Brigada Action Center sa Brigada News FM Cebu ang mga residente sa Barangay Magay, Compostela, Cebu aron sa pagpangayo og tabang sa nahitabong demolisyon sa ilang panimalay. Gibutyag sa mga residente sa Purok Acacia, Barangay Magay, Compostela, Cebu, grupo sa mga lalaki kalit lang mitungas sa ilang dapit o gipangguba ang balay. Base sa gihatag nga video sa mga residente sa dapit, makita ang usa ka lalaki nga nagpaila nga sinugo sila sa kompanya nga ilang gitrabahuan kinsa nangangkon nga maoy tag-iya sa luna nga ilang gipuy-an. Dugang sa mga residente, wala sila makadawat og pahibalo nga dunay mahitabong demolisyon. Right after ato pag-demolish amang gi-extend kay nagpa-blotter mi dito sa barangay pagkahuman kay ni ato sad mi og kanang police station og amo sad siyang report dito o gi-cater sad mi sa amo ang kanang kuan dito sa mga police officer og unta pod sir sa panghitabo namo karon kanang hatagisan mi ninyo og pagtagad labi na sa panahon karon nga dili na gid safe unta kanang nasad untay mo kuan mo kanang rowing dito ilabi na sa kuan sa panahon sa kagabhion para inta sa mga seguridad. Gibutyag sa mga residente nga grabe ang kakurat nga ilang gibati ug nangahadlok sila sa nahitabo. Gitug-an nila nga dili unta idiretso og pangguba, iagi unta kini og barangay aron makaibaw ang residente sa sitwasyon. Sa barangay council namo, especially sa mga amahan sa barangay na si Kapitan Marvelo Amudia, in town cup manghinaot in town may tagai in town may kanang saktong pagtagad in town sa nahitabo kanamo karon in town kay kanang dili nami we feel unsafe na sa amo ang gipuy-an karon ilabi na sa daghan nga mga tao nga magsuri-suri nga wala in town bi kaila labi na sa karon sitwasyon namo kanang please use your power gibutang kanamo ana nga kanang posisyon kay nagtuo mi nga naglaom mi sa imuhang amahanon nga pagprotekta kanamo in town o sa amo sa mga barangay officials tabangi sa in town bisan kanang sitwasyon karon. Atol sa pagatubang sa mga residente kang Brigada Attorney Jorel Patinio nasayran sa mga residente kung unsay ilang katungod base sa balaod. Nang lang yun nga na court order ang pagpa-demolish, dili mo diyan basta-basta demolish even if dili na inyong balay o dili na inyong hangita ang inyong tukuran, di man na basta-basta papahawa, no? Di na pwede nga extrajudicial pawaon mo. Kaya yun mo, ipa-eject yun mo, especially if taon-taon ng mga muyo diha. No, ipa-eject mo, kailan mo kasing ejectment, una pa na mo gawas ang court order, no, may basihan, i-demolish mo. Naay mo demolish diya nga kanang outside sa judicial process na to, extrajudicial, pwede na inyong palagan, pwede na niyo reklamo sa police, pwede na niyo reklamo sa barangay. Naman tayo mga tanod sa barangay na pwede maka-assist anak. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.